apan ang hangyo ni Jesus mga igsuon ngadto sa iyang amahan nga dili ang kaluwasan gikan sa kasakit kundi ang pagpakabalaan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mayong adlaw kanatong tanan. Ako di ay si Reverendo Jomel Hidorio, usas diakono sa Archdiocese of Cebu. O ganiya na usab kita niining palandong ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Karong adlaw mga igsuon, atong gisaulog sa simbahan ang pangilin ni Jesus, ang Eternal High Priest. Ang kinatibuk-ang kinabuhi ni Jesus mga igsuon is par excellence. Tungod kay ang iyang pagpakatao, pagantos, kamatayon, ug halad, hingpit. Gali si Jesus labaw gayud kaysa ubang mga pari. Ang iyang sakripisyo ug halad, hingpit, nga maorang halad ug sakripisyo ang nakasulod dili lamang sa templo nga anaa sa kalibutan, kundi nakasulod kini sa eternal sanctuary. Mao nga ang iyang pagkapari is eternal. Ug makasiguro kita mga igsuon nga ang pag-ampo ni Jesus makaabot gayod kini sa dalunggan sa iyang amahan. Gali diha sa Ebanghelyo ni San Juan mga igsuon, kapitulo 17, versikulo 1 hangtod 2, 9, 14 hangtod 16 mga igsuon, kita iyang giimbitar sa usas labing intimate nga mga gutlo sa iyang kinabuhi sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ang gabi sa wala pa siya gipaantos o gipatay. Ug niadtong taknaa mga igsuon, si Jesus nagampo sa iyang amahan, dili lamang alang sa iyang kaugalingon, apan alang usab kanato. Pagkaanindot nga hulagway nga gipakita ni Jesus alang kanatong tanan. Ilabi na kanamo mga igsuon nga nangandam sa among ordinasyon nga ganahan mosunod ni Jesus, the Eternal High Priest. Din kami nangandam karon sa among kaugalingon alang sa among ordinasyon sa pagkapari. Ngaunta ang among kinabuhi mahisama ug mahisubay unta sa iyang panig-ingnan. Matod pa ni Jesus mga igsuon, ang pulong sa Dios mao ang pagkabulag kanila gikan sa kalibutan, tungod kay ang kalibutan misupak man sa iyang pulong. Busa ang kalibutan nasilag kanila. Apan ang hangyo ni Jesus mga igsuon ngadto sa iyang amahan nga dili ang kaluwasan gikan sa kasakit kundi ang pagpakabalaan. Pagbalaan sa kaugalingon pinaagi sa kamatuuran. Ang pulong nga gikan sa Dios mao ang kamatuuran, ug kini ang hagit kanamo ug ang among mga pag-ampo nga magkinabuhi unta kami sa Kristohanong kinaiya. Kini wala magpasabot og kaluwasan gikan sa kasakit, kundi kinabuhi nga balaan. Diin kami gitawag dili sa kaharuhay kundi sa pakighiusa sa Dios ug sa among isig katao. Nga dili unta kami ang hinungdan sa pagbahin-bahin o sa pagkahisalaag sa iyang katawhan, kundi mamahimo unta kaming kalipay ug paglaom sa simbahan ug sa iyang katawhan. Kana bang makahatag unta kami kaninyog panalangin ug kalipay, tungod kay kini ang tinguha ni Jesus sulod sa iyang kasing-kasing. Mga igsuon, hangyoon ko kamo karon nga iampo intawon ninyo ang atong mga kaparian ug kami. Amen.